Kung ako bitaw ang advisor sa presidente, akong i-advise sa iyaha nga para mapacify ang mga Pilipino ug mapahilom niya ang mga detractors, mora ni angin niyang buhaton ipabarato niya ang mga basic commodities. Sabi ninyo mga kaistorya, kung mapabarato sa presidente ang bugas, ang kuryente, kung iyatong ma-implementong proposal ni Senator Marcoleta nga ang 2,000 paubos nga bill walay na ibayad niya, mubarato ang kuryente, mubarato ang tubig, mubarato ang fuel, kana lang sang upat, mubarato ang bugas, kuryente, tubig ug fuel. I believe that will pacify the Filipino people. Kay sa pagkakaroon mga kaistorya, bisag unsay buhaton sa gobyerno, bisag unsay buhaton, bisag pag-unsa pa nga klase nga mga press release diha, kung pag-adto niya sa merkado tagsay sinta ng kilos bugas, ang kuryente tagaliog nas kamahal, pati tubig, unya ang gasolina pertipong mahala, 70 na. Sa una 50 raman to, sa una galing 30 pa, pero karon 70 na, naradya ka dula-dula ang presyo. Wala gyud po'y effect ang mga press release. Oo. Kay ang makapakalma gid sa mga Pilipino nga kanang di na sila maglisod sa mga basic commodities. So kung ako ang advisor ni President BBM, ako siyang adviser nga, Mr. President, the only way to pacify the Filipino people and to silence your opposition is to make rice, electricity, water, fuel affordable to the Filipino people.